Ayos mo. Kwarta, o guling. Nanali ayos lagi. Ako nagitoyo kay kalo ko mga kalingon kay mo. Hindi ko makasama. Wala nang karton nun. Ayos mo matani ma'am. Okay. Challenge ba ya? Ge. Mo na to pamagi ha. Sa tuang duwa. Ako explain gani ha. Okay, kisay una tatay pisot. Ako na ma'am. Okay. Sali mo koy gihapon mo ay Melissa. Ana. Kamo na bahala na usawa ninyo pagkuan. Oh, ana bro. Oh, ate pili yung tunga uporta. Aporta tuan. Yeah. Isa hay, umani mo Hindi kami uporta. Anay. Wala to tunga ray mo kanon. Oo, wala. Antang. Oh, ana. Manalo mo koy. Ayan. Yeah. Kag pagpili tay. Wala to tunga. Ay, rugna. Gimana rugna karon? Kawan. Tunga. Tunga? Oh. Ihatag. Ihatag ang sa tunga. Ate ulit. Bulit. Bakit? Kami tulong bulit rin ma'am. Dilen. Si Kara, limokoy. Masarap eh. Yeah. Sunod. Oh, inuunan. Sige, wala na ko eh. Mana? Ayun na. Kita lagi katong gingon bagay na rin ka maminaw pod. Yeah. Ikaw ba na? Isa. Okay. Pagpili. Wala to tunga. Sa wala ko ma'am. Wala. O ihatag ang tunga. Wala hatag. Wala sa tubig ginatay. Wala hatag do. Masaya ko. Wala diyan. Sunod. Ay, hatag ang karton ko sa pili mo mo ihatag. May mo po dito. Ernesto. Yeah. Pagbalik-balik ni mama. Okay, sagdi lang. Isa. Pagpili. Wala to tunga. Tunga ka ba ma'am? Tunga. Oh. Kwarta. Bukan tadi sa kamus-kamus ka kuliah tunggu tunggu. Terus ni. Ay sa kalimo ra. Magbuot man ka. Premium. Okay. Next. Kaya kita tali-talan. Oy. Ernesto. Pagpili Ernesto. Wala to tunga. Tuo lang ma'am, tuo. To? Tuo. Yatag ng to. Next, tatay piso. Ako na ikaw na kayo. Tuo pa rin ako mabulingan na tadaan. Okay. Ay, lang ka ayos. Okay lang, mabulingan. Masakit lang atiring tubig. Ay, sabog na kayo. Eh. Pagpili tay. Wala to tunga. Wala to, tunga. Tunga! Kwarta. Los mil. Okay. Next. Alay mo koy. Taya. Angin na ba kayo? Tingnan na lang tayo. Okay, mana? Pasok ka na para makita. Isapol. Pagpili. Tunga! Wala to tunga. To! To, ihatag. Buwa mo na. Dili. Okay. Ayan ang itang ko paligo. Kay pagtugtog na ako. Lagi sapo-sapo yan na ba? Di ko kamaoy ana ba? Naari ka kupusto nga para maklaro ana. Okay. Isa. Kung na kamo sapol. Pagpili. Pagkatugnawa na ginoon. Wala to tunga. Wala ma'am. Ha? Wala. Wala? Ihatag Ernesto. Oleng. Oleng. Rapoy siya oleng. Ako eh, magaling mo mo sa limbo ka po doy. Okay. Next. Okay, Ernesto. Di ko power, kaligo kayo raw. Ako. Tama ba? Basta sa tubig mo? Ernesto, pagpili. Wala to tunga. Tunga ma'am, tunga. Ihatag ang tunga. Tubig. Tunga. Sunod, tatay. Balag uling dyan. Balag uling ko, basta kayo pilay ko ng tubig. Yeah. Ito, sumawan ka sa akin. Hindi ka tayo. Isa.
Delete man mo karon para maklaro sa mga viewers sa gipili. Pagpili tay. Wala to o nga. Wala to nga, bahala lang gini kwarta, bahala uling gini. Tagayawan ko. Wala to nga. Tunga! Oh, yata gole! Gole! Oh, sige trabaho. Uling. Kuyan eh. Bahala uling. Next, ano mo koy? Oh, isapol. Kaya na, hindi ka mag-iso, bahala, mo tanawon, bahala. Sige. Bali-bali basta. Iisa. Ano si ba? Ari ko. Boto ka. Oh, pagpili. Wala to nga. To! Oh, uling. Gole! Giling ini to, nagimnaw siya. Nabasa pa kinauling ako. Oh, next, tatagsaw. Next to na og seri mo koy may nabasa. Isa. Ito pa lang itotol kay nagakwarta nakauling. Pagpili. Wala to nga. Tunga. Oh, yan, tubig! Tubig! Oh, next, Ernesto! Okay. Okay. Lord, ayaw lang rin ko ang Lord, bahala rin uling. Wala to nga! To! Uling! Uling. Uling yun daw. Next! Okay. Pinitay! Wala to nga! Wala. Wala? Ah. Uling! Okay. Alimokoy! Nagkakogi naga. Alimokoy! Mas lagi rin yung dahil nagkapsar kong buboy. Buling kino. Oh, pagpili Alimokoy! Wala to nga! Tunga! Tope! Ayaw ulo. Ano di? Ay, paglaman lo, bubuan ka. Sige, may sagagaranan. Yan, pagbubo, nadunggan. Okay, next! Tagsok! Isa Eristo! Tubigang. Wala to nga! Oh! Uling. Salamat. Uling! Next, Ernesto! Oh, Ernesto! Sige. Pagpili! Wala to nga! To. Uling! Yang buta nila galing. Tatay. Ginagawa yung mga unggoy lagi. Pagpili tayo. Wala to nga. Tunga! Tope! Tubig! Oh. Oh, next! Alimot ko eh! Okay. Kaning kamot, jud mo! Hingay, magulawas ma'am. Pagpili! Wala to nga! To! Tubig! Sige, ano sa tubig? Pre, ari, buko pre. Ari. Ah, ka? Ay, sa ulo nito. Oh, next! Tagsok!
Okay. Anong taga na? Oh. Ba't ito makalayo? Wala to, ito nga. Wala. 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 Uli. Uli. Salamat. Nagasa orasyon. Okay, resto. Ginagawa ko. Sige, ginagawa yun. Nuggets. Yeah. Okay. Pagpili. Wala to, ito nga. Tunga! Tubig! Luto na ako! Babasa ang bata. Ano talaga kwarta man?